OIC sa Provincial Veterinary Office sa Negros Oriental nabalaka sa epekto sa kainit sa panahon ngadto sa mga hayop nga anaa sa zoo sa lungsod sa Amlan. Kini ilabi na kay wala na igong pondo ang zoo human kini temporaryong gipasirhan ug nagsalig na lang sila sa mga donasyon. Ani ang report. Adunay 26 ka nagkalain-laing matang sa hayop ang anaa sa zoo sa Amlan sukad kini gibuksan ni adtong 2014. Usa sa paboritong tan-awon sa mga bisita ang tulo ka mga tiger. Apan niadto lang Marso 9 namatay ang labing dakong tiger sa zoo nga ginganlan nila og Akron. Ang kakuwang sa supply sa pagkaon ang gitumbok sa caretaker nga hinungdan. Hulyo sa miaging tuig nahukman sa cooperative nga mo'y nagda sa zoo nga temporary unang sirad-an ang zoo. Ug kay wala nay bisita, wala na usay kita. Tungod ni ini, ang kaniadtong tag-usa ka dosena nga dressed chicken nga ipakaon sa tulo ka mga tiger sa usa lang ka adlaw, usahay 5 na lang ka mga manok nga bahin-bahinon sa tulo ka mga tiger sulod sa tulo ka adlaw. Ang katong grabe gud kaayo nga for this ang tiger walay kaon gani nakatulog gid akong luha to nakahila ko kay tungod si Akron gutom na jud si Akron ang iyang ulo ma'am gikumot niya dahil ang iyang simod gimudmod sa simento. Suka 2019, ang caretaker nga si Anabella Reso ang nag-atiman na kang Akron busa wa niya kapuging ma-emosyonal dihang gihisgutan ang kahimtang niini ilabi na dihang nagsugod na kini og kaluya duha ka buwan human sirad iyang zoo. Gawas sa kamatayon ni Akron, mabantayan usab ang epekto sa gamay nga pondo sa zoo sa kahimtang sa pipila ka mga hayop sama sa camel nga ginukanuka na. Matod sa caretaker dinhi, temporaryong gipasirhan ang zoo dinhi sa Amlan aron unta kini ma-renovate. Apan milabay na lang ang 8 ka buwan, walay nahitabong renovation, apan naapektuhan hinuon ang supply sa pagkaon sa mga hayop, lakip na ang sweldo sa mga trabahante dinhi. Donation ra manggod gani naagay mo butang diri sa amo sa entrance na piso na 2 pesos na gani naami adi diri adlaw na mo diri 10 pesos only. Pati among sweldo, wala gani na sakripisyo pod mis among sweldo. Gipasabot sa OIC sa Provincial Veterinary Office sa Negros Oriental, Belinda Villahermosa, nga napabarog ang zoo sa Amlan ubos sa PPP kon Public-Private Partnership sa LGU Amlan ug sa usa ka cooperative. Apan human miasumer ang bagong administrasyon sa lungsod, bugtong ang cooperative na lang ang miabaga sa pagpadagan niini. Nisamot ang sitwasyon dihang miigo ang pandemya. Sa miaging tuig, ang presidente sa cooperative mipadaog suwat kang Governor Roel Digamo aron matabangan silang mahiling ang mga hayop pinaagi sa abag sa Provincial Veterinary Office. By that time, kuan na ma'am, worse na ang sakit ni Akron. Plus the health of the other animals, dili na optimal kay minus naman gid ang ilang feeds. Sa yuning tuiga, nakapahigayon og assessment ang Provincial Veterinary Office sa mga hayop ug nasuta nilang nanginahanglan kini og dakong pondo. Misaad si Governor Digamo niadto nga ilakip kini sa supplemental budget ug gitakda ang ilang meeting sa mga veterinarians niadtong Marso 6. Apan pagka Marso 4 nahitabo ang Pamplona Massacre, diin namatay si Governor Digamo og laing 8 ka mga tawo. Matod sa OIC Provincial Veterinary Office nga wala siya mahimo karon tungod kay walay memo gikan sa buhatan sa gobernador nga nagmando kanila sa pag-atiman sa mga hayop sa zoo. Until now, ma'am, up to karon nga gastorya ta, wala gyud koy nadawat na letter or memo or order or whatever nga for us to intervene sa zoo. Uban ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Bliz, Luan Mirondina, Balitang Misda.